citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Coastal Road sa Davao City, giablihan na. Pero alang lang sa mga mag-ehersisyo o dili sa mga sakyanan. Daghang shabu na signit atol sa search warrant implementation sa Davao Oriental ug bypass operation sa Maguindanao. Sa detalye sa atong mga balita, napasaka na sa Special Investigation Task Group kun SITG dahili ang kaso batok sa usa sa tulo ka mga suspetsado nga mipusil patay sa barangay chairman sa Lopez Haina sa Misamis Occidental. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Ikumpirma sa hipi sa kapulisan sa lungsod sa Lupisay na Misamis Occidental nga napasaka na sa Special Investigation Task Group SITG dahili ang kaso batok sa usa ka suspetsado nga mipusil patay sa usa ka barangay kapitan. Nasayran nga kasong murder o 2 counts of frustrated homicide ang gipasaka sa SITG dahili ngadto sa prosecutor's office. Hinod wala ibutyag ni Police Lieutenant Emeric Ipanag hipi sa Lupisay na PNP ang ngalan sa suspek nga gipasakaan tungod sa hisgutan ng pangsiguridad. Kahinumduman nga gipusil patay si Barangay Dampalan Chairman Tony Maghinay dahili samtang mitambong kini sa vigil sa iyang paryente niadtong Enero 14 sa may alas 9 sa gabi. Base sa investigasyon, duha ka tawo nga nakabunit ang midol sa biktima o gipusil kini sa makadaghan samtang ikatulong suspek atua magpaabot sa unahan nga bahin nga sakay sa usa ka motorsingle. Naangol usab sa maong pagpamusil ang duha ka minor de edad. Ang batang lalaki nga nag-edad og 10 anyos ang naigo sa ulo ug ang 17 anyos nga dalagitan naigo sa iyang batiis. Kahinumduman nga nanawagan ang asawa sa biktima o hustisya sa ginangatan sa iyang bana. Ako panawagan nila nga matahatagan sa justisya. Kaya among mga bata gagmay pa. Wala unta niya yung hilabti akong bana kaya akong mga bata gagmay pa tayo. Minsan na may muhatag na mong kuan. Ngita sa muang kawadon. Siya ra mong gisaligan. Nasayran nga ang napatay nga barangay chairman suod nga higala og supporter ni Lupisay na Mayor Michael Gutierrez nga napatay usab sa usa ka sniping incident sa Tangub City niadtong bulan sa Disyembre. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batulidio, stay safe. Sa unang higayon, gipasudlan na o gipaagian na ang Coastal Road sa Davao City apan dili sa mga sakyanan kundi sa mga bisikleta, hilabi na sa mga buot mag-exercise. Giablihan na sa publiko sugod karong adlaw, Enero 28, tuig 2022 ang Davao City Coastal Road apan alang una sa mga leisure activities sama sa walking, biking, playing, jogging, exercise ug skating. Dungan sa pag-abli sa lugar ang istriktong pagpatuman sa minimum public health protocol sama sa pagsulo og face mask, ingon man pagsunod sa social distancing. Sa karon abli ang Coastal Road sa publiko gikan alas 5 hangtod alas 8 sa buntag ug alas 3 sa hapon hangtod alas 7 sa gabi matag adlaw. Apan dili pa kini paagian sa mga motorista sanglit padayon ang konstruksyon sa tibok Coastal Road hangtod sa Arcastillo ning syudad. Ang proyekto ubos sa programang Build sa Administrasyong Duterte nga gilaumang mahuman sa tuig 2023. Sukat sa pagsugod sa construction sa Davao City Coastal Bypass Road niadtong 2017, anaa na sa 82.18% ang atuang actual accomplishment for the said project. We are looking at the end of the year 2023 to complete the 18-kilometer stretch.
Ang partial opening sa Bago to Taloma section sa Maong Proyekto this morning is a joint effort of the DPWH and the City Government of Davao, but we have to make it clear to Davaoenos that the opening is for leisure activities lang usa, sama sa jogging, biking, skating ug other physical activities from 5 to 8 a.m. and 3 to 7 p.m. daily to give way for our contractors to continue working on the site. We would also like to remind everyone to strictly observe minimum health and safety protocols while naa sa area. Kapin 200,000 pesos nga kantidad sa gituhang shabu ang nasignit atol sa implementasyon sa search warrant sa balay sa number 5 Provincial Target List Drug Personality sa Davao Oriental apan nakasibat ang suspect ug ang live-in partner hinuon niini ang nadakpan. Sa Sultan Mastura Municipality sa Maguindanao, sikop sa drug buy-bust operation ang 37 anyos human na maligya og illegal nga droga. Ani ang report. Gipresenta sa mga operatiba sa PDEA 11 ang mga nakuhang ebidensya sa balay sa target sa search warrant nga si Terence Bill Silveron sa Purok 18 Barangay Central, Manay, Davao Oriental kagahapon sa kaadlawon. Sama sa daghang sachet sa gituang shabu nga tanan-tanan, mukantidad sa 225,000 pesos o assorted drug paraphernalia. Sumala sa mga otoridad, nakasibat si Silveron dihang gi-implement ang search warrant. Inay, nadakpan hinuon ang live-in partner ni ini nga giilas sa mga operatiba nga si alias Genevieve nga nakuhaan og usa ka sachet sa gituuhang shabu. Kuyog sa operasyon ang Davao Oriental Police Provincial Office, Manay Municipal Police Station o CIDG. Sa Maguindanao, na-recover sa PDEA BARM Intel Unit sa PNP, TOG 12, 300 Air Intelligence and Security Wing, RHPU BARM ug Sultan Mastura MPS ang 150 gramo sa gituang shabu atol sa gilusad nga buy-bust operation sa Barangay Makabiso, Sultan Mastura, Maguindanao kagahapon. Nadakpan ang suspect nga giila sa mga otoridad nga si Yusuf Karin Gumander, 37 anyos, nga gikustodiya na karon sa PDEA BARM. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Aron mabati sa katawhan ang presensya og suporta sa gobyerno panahon sa pandemya, padayong nagtunol ang lokal nga paggamhanan sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte og ayuda sa katawhan aron matabangan sa ilang kalisod. Matod ni Santo Tomas Mayor Ernesto Evangelista, sa kalisod sa panahon karon mas mitaas ang panginahanglanon sa katawhan ug sa gobyerno sila nagsalig aron makabangon sa kalisod. Unsa man ang tan-aw sa lokal nga paggamhanan sa sitwasyon sa katawhan ug unsa ang ayuda nga ilang natunol. Ani ang report. Walay puas ang pagpanghatag og ayuda sa lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte sa iyang katawhan aron agakon sila labi na karon nga daghan ang nagkalisod tungod sa pandemya. Gisaysay ni Santo Tomas Mayor Ernesto Evangelista nga ang nagkadaiyang panginahanglanon sa katawhan sagad ilang iduol sa gobyerno kay maulang ang ilang gisaligan aron makawas jutay sa kalisod. Nahimong katimbang sa lokal nga panggamhanan ang Department of Social Services and Development ug ang Department of Labor sa ilang pagpanghatag og pinansyal nga ayuda. Ug dili palang dugay nang hatag na usab og cash assistance si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa mga miyembro sa Barangay Auxiliary. Atol last week is ang provincial government nato through the leadership of our Honorable Governor Edwin Hubahib is nakahatag sila og na 2,000 ayuda sa atong mga tanod, almost 300,000, almost 300 prisoner kabitagaan nila. Aside sa atong LGU dire, naghahatag man taga 1,500 every quarter sa ila, aside sa ila nga previous nga mga ginadawat sa atong local government unit, nagdugang gyapon tagban. So, salamat kani sa panggod kay
at least natagaan na po nila additional 2,000 last week lang. Nagpasalamat ang mayor nga kanunay nagtamod ang probinsyal nga panggamhanan sa katawhan sa ilang panginahanglanon. Samtang nabantayan sa mayor nga ang katawhan naglaom nga ang gobyerno dili mo talikod kanila ug tungod niini na ay mga butang nga ang ayang tubagon sa gobyerno tungod kay apektado na ang disposisyon sa katawhan tungod kay naburyong na sa pandemya. Karon man gud ang attitude man gud sa atong katawan karon is lahi na biya compare mo sa una kay there are so many things nga mo adjust kita sa government side para at least makuha na to ang ilang mga panginahanglanon kay atos masabayan nato ba although there are times nga dili gid po nato 100% makuha na pero ginapitangin nato paagi gyud o bitaw nang atong mo bitaw nang atong dampanan ni Tomas dia mo gid ang isa nako nga sektor nga maka-serve sa mga panginahanglanon sa kanang tawhan in terms sa mga hospitalization, mga services kanang mga bandiya ginako gina. Nang hinaot ang mayor nga mawala na ang pandemya aron hinay-hinay nang makabangon ang katawhan sa kalisod ug mabalik na sa ilang normal nga panginabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! City TMO mag-issue og citation ticket sa mga driver ug operator nga nagagamit og expired nga PUV ID. O closing ceremony sa Christmas Symbols Festival sa Misamis Occidental. Wa mahinayon kung ano, sayron! Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Squad leader sa Platoon Copper Headquarters Force NEO, North Central Mindanao Regional Committee sa NPA misurrender sa mga sundalo kay nadismaya. Human gipasagdan sa kalihukan ug namatay ang asawang medic ug pag-umangkon atol sa engkwentro. Sa report sa 8th Infantry Battalion sa Philippine Army, misurrender si Hodi Singayan Almahan alias Talumbaboy. Na-interview sa mga sundalo si Almahan ug gisulti niini nga gipasagdan siya sa NPA nga gikasakit niya og maayo sanglit namatay usab sa engkwentro ang iyang asawa nga medic ug supply officer nga si Haylin ug pag-umangkon nga si alias Ayon. Dala sa pag-surrender ang usa ka M16 rifle ug mga bala. Mikuyog sab kang Almahan sa pag-surrender ang 7 ka mga miyembro sa milisya ng bayan. Nagbahad ang City Transport and Traffic Management Office kon City TMO sa mga driver o operator nga wala pay PUV ID kay ilahag yun kining isyuhan og citation ticket kung madakpan hilabi na kadtong naggamit og mga expired nga PUV ID. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sugod sa Marso 1, 2022,
Istrikto nang iimplementar sa mga personahe sa City Transport and Traffic Management Office ang PUVID sa mga driver o operator isip pagsunod sa mandato sa Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City ubos sa City Ordinance Number 0334-12 Series of 2012. Gihatagan og higayon sa City TMO ang tanang driver operator nga makarenew sa ilang PUVID hangtod sa Pebrero 28, 2022. Sumala sa City TMO, sugod sab sa Marso 1, isyuhan na og citation ticket ang mga driver nga maharang nga wala makarenew sa ilang PUVID. Busa, pahimangno sa City TMO nga iproseso na ang PUVID sanglit. Walay pulos ang paggamit sa expired nga PUVID. Usa ka bulan pa una ang gihatag nga deadline sa mga driver o operator aron i-renew ang ilang gikuptan nga mga PUVID. Busa, naniguro ng daan ang taxi driver nga si Romel Ivasco og PUJ driver nga si Geoffrey Kianson nga i-renew na og sayo ang ilang PUVID aron dili maalanganin sa panahon. Balaod man gina sa atong Davao. Okay, mahimo na kay kung di puta mo tuman dakpon man ta. Wala may problema kay taas-taas man pong higayon ang gihatag. So, kana lang uban driver siguro busy pod. Di po nato may kuan silang kuan ilang kuan. Pero okay naman kay taas-taas pa man pong higayon. Sa pag-renew sa PUVID, kinahanglang dalhon sa driver ang certification sa operator, ORCR sa sakyanan, photocopy sa franchise nga dunay 3 ka pirma, photocopy sa operator's ID nga dunay 3 sab ka pirma sa operator, driver's license ingon man ang contact number sa mo-renew sa PUVID. Atol sa renewal, stricto sab nga gipatuman ang minimum public health protocols sulod sa City TMO compound sama sa pagsulod face mask ug social distancing aron malikayan nga mataptan sa COVID-19. Abli ang opisina sa City TMO sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Biyernes. Giawhag usab sila nga magdala og vaccination card ingon man ang ilang DQR code ID. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Closing ceremony sa Christmas Symbols Festival sa Tangub City wala may hinayon human nagpositibo sa coronavirus disease kung COVID-19 ang gobernador sa Misamis Occidental. Ani ang report ni Neftali Batulenyo. Gidayo gihapon ang Christmas symbol sa Tangub City bisan pa man nga milabay na ang Pasko. Apan nabatigdan nga dili nagkaayo daghan ang musuroy aron mutan-aw sa mga Christmas symbols nga mahimutang sa Tangub City Plaza. Ang ika-29 nga Christmas Symbols Festival sa Tangub City gibuksan niadtong Disyembre 1 nag-features sa mga landmarks around the world. Sa wala pa ang pandemya, daghan ang musuroy sa mga dapit alang sa pagtan-aw sa higanting mga Christmas symbols. Apan ining panahon sa pandemya, dili na kayo dagko nga Christmas symbols ang ilang gi-feature apan na gihapon ang mensahe sa Pasko. Wala mahinayon ang plano nga closing ceremony sa mga Christmas Symbols Festival human nga nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 si Misamis Occidental Governor Philip Tan ug ang silang duha ni Tangub City Mayor Jennifer Tan ang gipailalom sa self-isolation. Sa pagkakaroon, wala pa'y update nga gipagawas ang Tangub City LGU kung kano sa ihinayon ang closing ceremony ni Edi. Alang sa Newsline Philippines, Neftali Batulinyo, stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, Newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger.
makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!